itsura ng iso siyag itlog. May tayubong paog dunay lana, hastang di malasa walay buhok ni tubo. Gitug kan hinuon siya ug kaspa. Tungod sa kabalaka gipakonsulta sa doktor nga espesyalista. Pasyente nagduda, kay ang doktor puwerte sang upawa. Unya ang resulta, matud pa sa doktor na okay na. Kanang imong kaupaw ayaw lang kabalaka, kay madugay maanad ka ra. Ambot nga no, daghandihang mga upaw og ulo, apa ng bungot og balahibo, labong pa man kaayo. Ang atong ulo diha sa may hubon og alimpulo, diha gayong dapita sa tao, mauy gayoy makalbo. Tambag murag pasiaw, ang lagong alangaw, tambal kunos na upaw, inus-nus lang sa ulo, buhok mo tubo, tagsa kadangaw. Iya kining gituman, lagong ginus-nus niya adlaw-adlaw, abot og simana, iyang gitanaw, ang upaw ni samot kasinaw. Labong pa man kaayo. Ang atong ulo diha sa may hubon ug alimpulo, diha gayong dapita sa tao, mauy gayoy makalbo. Dako niyang problema, iyang buhok nga labong puwerte ng nipisa, nahadlok siyang maupaw. Pasig mo pangit iyang itsura, mitanaw siya sa samin, iyang naong murag siya paong alingin. Ang buhok sa kilid, apil buhok sa aping, apa ng ibabaw daw gikaingin. Ambot nga no, daghandihang mga upaw o gulo, apa ng bungot o balahibo, labong pa man kaayo. Ang atong ulo diha sa may